Sa ngalan samahan sana ug sa Espiritu Santo. Amen. Karong adlaw mga igsuon atong gisaulog ang kapistahan sa Immaculate Conception. Og karon mao ang usasab ka dakong kapistahan sa tibok simbahan sa Pilipinas. Og obligasyon nato mga Katoliko ang pagsimba karong adlaw nining maong dako kayong kasaulugan. Ang Immaculate Conception mao paghandom nga si Santa Maria giburos siya ni Santa Ana nga iyang inahan. Giburos si Santa Maria sa iyang inahan nga si Santa Ana Desyembre 8 ang kapistahan ug siyam ka bulan ana gikan sa Desyembre 8, Septembre 8 mao ang birthday ni Santa Maria. Si Santa Maria gideklara sa pagtunon ang simbahan nga way buling sa sala. Pinasikat sa pipila ka mga nakasuwat sa balang kasulatan. Una, kung mahinumdum ta sa giingon sa atong Ginoo diha sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 43, ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos nga bunga. Ang masakiton nga kahoy dili usab mamungag maayong bunga. Ang bunga di ay sa kahoy nga maayo gikan sa iyang pagkamaayo. Kay ang kahoy nga masakiton dili makahatag og maayong bunga. Di ta malimot nga walay laing bunga sa tiyan ni Santa Maria mao nga atong Ginoo. Lucas kapitulo 1 bersikulo 42 nagsulti didto nga maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ang bunga sa tiyan ni Santa Maria nga si Jesus way buling sa sala. Therefore, ang Dios migamit og instrumento. Giiway daan sa sala si Santa Maria, kumikan kay ang iyang ipakatawo way buling. Ang bunga siyang tiyan way buling o way sala. Mga Santa Maria way sala. Kitawag og original sin, wala ka na motapot sa iyang kalag, gumikan kay giandam sa daan sa Dios. Gitawag na sa teolohiya og pagluwas nga gisagang daan. Sa mapananglitan ang usa ka baso nga hapit ng mahagbong imong gisalo, imong gikuha, imo sang gisagang daan. Wa siya mapuskay. Ngunana usab ang kinabuhi ni Santa Maria. Santa Maria, iyampo mo kami. Sa ngalan samahan sana ug sa Espiritu Santo. Amen.